Kinsa may tag-iya sa bata o amahan sa bata kun ang babae adunay duha nga bana. Mahitabo kini nga sitwasyon kun ang babae biyuda. Unya sud sa 300 kadlaw gikan sa iyahang pagkabiyuda nagsabak na ang babae. Ningon ang Article 168 sa Family Code. Ang bata nga nahimugso sa dili pa ang 180 kaadlaw human sa ikaduhang kaminyoon sa babay, iya kadto sa unang bana. Og ang bata mahimugso human sa 180 kaadlaw sa dihang naminyo sa ikaduha ang babay, ang bata anak sa ikaduhang bana. Ang formula ingon ani, before 180 days nataw ang bata sa unang bana, after 180 days sa ikaduha nga bana.